Busa mga asawa, pagpasakop kamo sa inyong bana. Kung dili man daotan ang sugo, tumana. Kung pamatahon kag tungang gabi para palutuon ka, hala buhata pagpasakop sa imo nga bana. Para nga madani siya nimo pagtuo sa pulong sa Ginoo. Dili kay under-underon na inyong bana. No, magpa-under mo sa inyo nga bana. Kay ang bana mo na head sa family, head na sa wife ang bana. Ayaw kay abi kay dako kag sweldo, gina-under na mo imong bana. Abi kay mas dako kag lawas, gina-under na imong bana. Unsa anong pagkakabig anang tawhana sa pagtuo sa kamaturan kung ikaw kontra niya? Pagpaubos, tumana ang iyang mga sugo sa imuha. Aron nga kung makit-anan niya ang imuhang maayong gawi, magkaingon siya nga tinuod gyud ni ang pagtuo ani akong asawa. Kay bisan ako nang gibinuangan siya, apan nagsugot gyapon siya sa ako, buutan kayo siya. Pero gani og asawa nga reklamador kaayo, pag suguon gamay mo suko na dayon pag-ayo. Na bisan pag moingon ka sa iya og naluwas na ako. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nagtuo ko sa Ginoo, luwas na ako. Na di gyud na mo tuo sa imuha. Ngano man, ang baba nimo mura magradyo. Ang baba nimo mura magtrumpa. Ratatat lang agi. Di gid na mo tuo eh. Pero gani ikaw masinugtanon, mapainobsanon, kinabuhat ang gusto sa bana. Bisan pag ang iyang kasing-kasing mura na og bato, madugay mo humok na